Ngayo migmangga diha oh. Silingan. Tagaan mi. Da, sila kag si Poport. Ngayong mangga. Ami lang mangga dana kay lingkod. Da. Apa? Thank you. Tang duha nagdag mangga. Lisa lay. Be, tanaw ta sa inyong kuha be. Tagay si Dre sinog isa ka mangga. Ka Dre. Muli na ka? Sige na. Tagay si Lolo anak. Ibutan sa balay ta. Wala si Lolo. Ugma na po daw me. Ugma. Gasan ni mama na pa may isa ka lang. Gasan kay para wait to go. Mangga mo diyan. Sana man na oy. Tawag ko na ang lamisa nga gipag kong gipintalan. Sige ni magkuan. Sige ni magbutang og clay. Hugaw na oro nag Milin ong rugkwak. Mahal kini namin na 20. Dabong pa ba? Unsa may giingon niya dai pag kanimo? Una to kain ko unsa man ana siya na namaligya mo mangga. Siya wala. Dili ka na ipakuan sa ano natin padako sa kay luod. Pagguwang niya? Pagguwang sa kay luod ba? Ito na lang ako na ato ko dito tagbanti. Ya nabat ko. Nanikuran ko sa nagabote sig ana-ana. Ali. Siya ali. Naduol ko unsa man. Sa kanang nakapalit naman ko gi anak ko. Kapalit naman ko. Hangga. Siya ayan na kanang hatag nilang dili. Nakay-kuhit ko. Ingon ko si mami na ako. Sige ate na ka. Pag-adrin ako. Adrin mo lolo. Si lolo ang bata sa pistola. Pag-badminton ang tama ito eh. Badminton ang tama. Badminton niya ang sa Kabaw. Ito, manda ko dito sa katong isamin, itong gamay nga mangga, diba? Itong isa katindahan. Ito ko, ayaw ka na mangga ba, hilaw? Manoy tao. Manoy tao, ay? So beautiful. Kuan siya ba, dabong? Ay! Iambak, ugase! Umambak maning mga manggaha. To, bagbutang og sukat asin lang. Sukat asin. Sukat atoyo ba? Tuyo og.
Na guys. Nagalubog ng ilka. Ano ba galing gani, miss? Tuyo unsa? P5, get out! Shit! P5! Slum. Ha? Bago pa. Dabong pa ba? Ano, gana? O, nakaguwang. Mana kog kaog mangga. Ha? Ikaw akong mangga. No! Si Poport kay warag mangga. Mama! Lablab si mama. I love you. I love you. Kasi love ni mama. Ma. Papa. Poport ka, anong pangalan? Si hi sa Ate Catherine. Ate Catherine. Isa pa gadi mo i-hi. Si Ma'am Jinjin. Isa pa i-hi dito sa Mantibugaw. Si Elbon. Si Elbon. Hi Elbon. Isa pa gadi. Hi Shanshan. Hi Tarire. Hi Tito. Isa pa. Hi Lekabi. Sa Mantibugaw ba? Nema. Ay. Ito last of Bye na. Bye-bye. Thank you for watching. Thank you for watching. I love you na. Love you. Kiss. Guys, na ako'y napalit sa online, guys. Tag 146 naman siya. Pero mga loob-loob na. Loob-loob. Ako'y napalit sa online, guys. Pangalan ko mga plat, mga baso. Hello. Cute. Pangalan ko baso o ka na. So, kung sabi, ibutang mga groceries, pinapa. Ang simbol. Ang kabalo ba kung simbol ani. Sa una na ko yun ani, pero ang nag-simbol ang isa mo. Dahil magtuntuon tag-simbol. Ito yung phone. Ay! Kabaw! Ito magluag. Nahugot. Ito yung kung siya rin. Cute siya ba? Nako'y nakita sa Bauxing dako. Pag ato nakuha naman. Kita na ko sa online. Sa malay-balay online. Okay. Try ko palit.
much cream, mom. Ako be. Ikaw? Bulo di ka? Abi, alit may please na. Hmm? Alit may please. Ako ra. Zamang ka. Uy, mag-apil-apil. Mga ka. Apel ko na. Bulo di ka, ana. Bulo na ko. Ano? Ako ra. Ako ra. Ako ra. Ako ra, nak. Ako ra. Sa tiil tong isa me. Sa Maliki. Ang isa sa ubos. Napaport. Pinaka-ego ron. Ano ni? Kadog. Nabungkig na. How about this one? Hmm? How about this? It's very good. Si Papa kay master kayo mo kuan ani. May Masim mo kuan. Mata idon ba? Ayun na. Di taod. wood. Like a steering wheel. Hmm? It's like a steering wheel, boss. Lala. Lala. Ito yung akong libo. Ang bot, diba ka ni luag? Luag pa sa igit ni Popoy. Luag sa igit ni Popoy. Port. Ang magpag-port. Bato na baya. Huh? Bato na baya, guys. Dali rama. Kuan. Kasi si Papa Edon ang taong kasimbolo nito. Kasi ganito yung mga okay naman. Hindot siya, guys. Ang saan siya? Ang uban. Kaya sa babaw. Wow. Itaod ko, itaod. Nasingot kung tinaod. Pata. Nasingot kung tinaod. Ito. There you go. Nara siya, guys. So, Ito. Again, not finishing. There. Nara. Liki, gida siya mo. ay tipik to yung sandit. Sudlan dag mga baso. Kaso, Ah, anda yun ka na. mga tinapa or mga Pansit. kuan sa unsa mga pansit. Pansit o kanida yung diri. Ang sa mga diri tuyo. Tuyo. Ansa. So unsa gadi sudlan? Tag 100 ang magud. Tag 1, 2, 100. 3, 4. 146 ra. 10, 20. Tara guys, gibutangan na kog mga udong. Mga stock ng udong, mga Milo. Mga ano din guys, gibutang dire. Walay sulod. Wala man ako may grocery nga tinapa dire, mga tinapa lang dire nga side, dire mga kanang maghugas og isda. Maghugas og isda dire nako ibutang para birahon ra. Kay dira raman mag-slice na birahon kay ano makulob ra. Ang skilid. Mana siya guys. Nindot ay ganahan ko ay. Hiurag lahi tong mga kuan. Mga butanganan ug mga naani ba. Mga di man tay tinapa, magusira tag tinapa pohon.